Dinhi sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang paghatag sa Ginoo og pagkaon sa mga Israelita dito sa disyerto. Katong pagkauna nga gitawag na tugmana o katong mga tukmo nga ilang ipangkaon, mga buntog, kuan to siya, gitawag to nilag pagkaon gikan sa langit. Kay wa man sila adto wa sila magbuhi sa mga langgam, wa sad sila magtanom aron mamunga adtong murag nipis nga pan. So gitawag to nila og pan gikan sa langit. Nya mo sa toy atong gitubag sa atong salmo. Sa gitoy tubag nato ato. Gikan sa langit. Karong panahon na hain naman gikan ang atong pan, gikan sa langit o gikas bikiri. Hain naman gikan ron ang karne, gikan sa langit o gikan na sa supermarket o sa ihawan. Mao na siya. Nya sa una magdadara sila og ilang plato, ilatong kwaon ang mga pan, kutob silang mahimo, nya ilatong kanon. Nya human ikaugma lain na sad ana ang katusang mga buntog ngadto ra sadto inig ka kuan silang nataran ila ra sang pangdakpon ikaugma naanasad 40 ka tuig ni ug atong i-fast forward 40 ka tuig nga mao ni gibuhat sa Ginoo nila. Nya unsa man ganahan mo mao ni buhatos Ginoo nato? Kanang di na lang kita mo trabaho, matuog na lang ta, igmatan to ikabuntag, manguha ta aton to ang pan, kaon ta, dakop ta ng tukmo ikagabi ikaugma na sad, sugot mo na. Uy, tubagoy. Sugot mo, nga ang atong palibot, mahimong disyerto, wa nagimutubo nga tanom, way tubig, nga magsalig ra kita sa Ginoo kung sa iyang ihatag, sugot mo na. Uy, tubagoy. Anong di man mumutingog? Ako sugot ko. Kamo, sugot mo. Kapoy kay sigig trabaho Kapoy kay sigig tanong. Ay nang maglingkod lang ta. Ana. Nga igsuon, kining gipakita sa Ginoo sa unang pagbasa, iya lang gipamatud-an ba nga di gid ta mamatay sa gutom basta magsunod tas iyang kabubuton. Basta magsunod tas iyang pulong ang tanan ihatag nato. Sige bitatag kantaan ng Seek ye first. Ano dahil may kita mo kantaan ano? Pangitaa ang gingharian sa Dios. Nya sunod dayon og ang tanan sa tisumena igadugang kanimo, and all these things shall be added unto you. Nya punan din natog Hallelujah, Hallelujah. Tuo mo anang kanta ha? Mutuo dili. Nya karon nahitabo na sa inyong kaugalingon. Kompleto na ba ang ihatag sa Ginoo? Kompleto na? Uy, hapit na lang mong mga matay. Kuwang lang yapon, sige lang yapon paningkamot. Hapit na gani, dili kalakaw, kuwang lang yapon. Daghan kay natong nibati og ingon ana. Kuwang yun. Bisag nahimo ng mga bilyonaryo, kuwang kayo. Ang balay, porti ng dagkua, porti ng daghanang balay. Siging pamalit ang mga balay, mga condominium units, kuwang pa ang balay. Kuwang. Mao na. Sige ng dawat og donasyon, kuwang. Wala, baligya yapong slat, kuwang pa. Kuwang. Bebe, nganong naingon ani man importi naman taning daghana. Porting daghanang bikiri. Porting daghana diyang mga bugas, galingas bugas, mga budigas bugas. Porting daghana. Nganong kuwang man? Kay wa na ta mangita sa Ginoo. Wa na ta mangita sa pulong sa Ginoo. Nangita na ta sa bunga sa pulong sa Ginoo. Di na ta gusto nga mahimong tamnanan sa pulong sa Ginoo. Ang ato nang gusto, sige lang tang pahimos sa bunga sa pulong sa Ginoo.
Muna diri sa atong ebanghelyo si Kristo mihulagway dili na di ay yuta ang tamnanan sa pulong sa Ginoo, kung dili kasing-kasing sa tao. So kung ang pulong sa Ginoo makahatag og katagbawan sa tanan natong gikinahanglan, wala ka nang hahanapin pa ang kondisyon patubua sa imong kasing-kasing og pabungaha. Nya narabay upat ka klase sa kasing-kasing nga gitawag ni Kristo og yuta diri sa atong ebanghelyo. Ang tulo ka matang sa kasing-kasing dili makapabungas pulong sa Ginoo matud pa niya. Naay murag agianan nga inigtugpa kuno sa pulong sa Ginoo, tukaon ras mga langgam kay di man kasud ngadto sa ilawom. Naasay batuon nga musod tinuod sa ilawom pero nipis kay giyuta, inig sigas adlaw, malaos ra pod. Nasad untay ilawom og giyuta pero wa sad niya limpyuhi sa mga sampinit, magdungag tubo og ang pulong, tikyupan sa sampinit, patay gyapong pulong. Pero naay usa ka yuta nga tawag niya og maayong yuta. Nya mao na ang makapatubo sa pulong sa Ginoo. Kumusta marong inyong kasing-kasing? Maayo o dili? Sige, tubag. Maayo. Ay kusga ko no be. Maayo? Maayo di ay. Yan, itubo na. Namunga na ang pulong sa Ginoo diha. Namunga na ang kanang gugma sa kaaway. Kanang pulong ba higugmain yung kaaway? Sige na murog higugmas kaaway. Daghan ang nakapahimos ng mga kaaway, ana. Obsulirap lang yapong mata. Kanang giingon nga sa Ginoo nga, ayaw palaguta ang inyong mga anak. Ayaw sila palaguta. Ana, namunga na ros yung kasing-kasing, wa mo magsigig palagot sa inyong mga anak. Wa? Oy, daghan kay mga ginikanan ang mga anak naglagot sa ginikanan. Ngano man, ang makapalagot gyud anak kada yung siging sugo. Wa ra ba gyud mo ingon ang Ginoo pag sinuguay kamo. Unsa may tugon sa Ginoo, pag-alagaray kamo. Sama nga ako nga lagad kaninyo, kamo usab pangalagad mo sa usag-usa. Mao ra ba nay sugo? Ay, ang mga ginikanan siging sugo. Way mga sakristan nga nasuko sa pare. Wa? Bangutan na. Ala sugo sa pare, siging sugo. Pangasaba pa. Apil ning nang wali. Mauna karon ang resulta, bisag daghan na kaitag nahimo nga mga bunga, mga pagkaon, mga puy-anan, dili na disyerto ang atong palibot, kay may nakaitang laki bisag kabatuan ato ng matamnan, may nakaita purti na nato kunuhay ka eksperto, gimanipulate na nato maayo ang kalibutan, nga bisan ganig kabatuan patuburo na tong tubig pinaagi anang drilling of water, ingon ana na taka grabe ka high-tech pero kuwang nga naman ang atong kasing-kasing dili maayong yuta. Nakaron unsaon man nga mahimong maayong yuta, hinaot unta nga sama ni Kristo, sama ni Moises ug sa mga maayong propeta, ang atong pagpaningkamot nga mo-income ta para untas kaayuhan sa uban. Ana gina ang paradigm, mo-income unta ta aron makapakaon ta sa uban, dili sa akong kaugalingon. Sige, lingian ang imong tupad. Ingna, adto ta mga onron sa amo. Ingna ba, na adto ta mga on sa amo, ayaw na paglungag dito na sa amo pag kita gud karon siniguro ay manggod maningkamot tag maayog trabaho unya para sa atong kaugalingon, tigon para sa kaugalingon. Hinumdum mo ato katong dako kay siyang income nya nagsigi siyang ingon unsa may buhaton ako ani inig-ani nako padak-an ko ni akong budiga nya ako ning isod ang tanan akong ani nya inigkasod na tanan mo ingon dayon ko
Hay undo pagkahayahay nimo, sige lingkod-lingkod na lang kaon ana sud sa daghang katuigan di ni mahurot. Ningon ni Ginoo, oy buang karong gabi patay ka na. Mao nay atong problema karon kay sige tang tigom og kwarta, siging tigom anang naang mga pagkaon, siging paningkamot nga mo trabaho para sa atong kaugalingon, nga kining atong kaugalingon mura ra man sa nigyamog, mawa ra man ni karong taod-taod. Kaniro na nimba? Way siguro mauli pa ba ni sila? Labi na ning mga tiwasonon. Apil na sa ning nagwali, way siguro makamisa pa ni unya. Anya, magsigi tagpakaon ani, ang tanan natong bahandi para ani, nga mura ra gyamog mawa ra dayon, aporting paitas tong kinabuhi. Muna sugod karon, kanang tanan ninyong balay, tanan ninyong pagkaon, tanan ninyong kwarta, i-share gid na sa silingan. Sama sa gibuhat sa Ginoo nga ang gipauwan niyang mga mana dito para iya, dili to para ni Moises og ni Aaron, kung dili para gyud sa ilang katawhan nga giatiman. Apil sad sila, pero ang number one gyud nga tumong para gyud sa mga tao. Kanindot unta ang tanang kwarta sa atong mga politicians o sa atong mga businessmen nga mga dato kay tanan, ihatag unta nila para sa panginahanglan sa katawhan, dili sa pagsigig tigom nga gatungtong na sila purting dakuang bundo diha sa kwarta, milyon, trilyon, bilyon, ila na nang gipangtungtungan nya ako ra gid ni bahala nagnaay billion of people nga wa gid taw hapit kaon bisag kausa na lang sa usa ka adlaw. Mao ni karong COVID. Matod pa sa akong Diyos noon kayo nga ka-teammate, Pader, iampo in taon Pader, oy, nga mawa na ning COVID, naku 40 na nakong ampo ni sakit na ning akong hawak og inampo. Insa nga nung wa man ni mawa, naku ambot lang. Insa Pader, oy, nga no maning ako diri wa na mo ko'y simba-simba kay, kuha na sa lagi siya nilapas siya. Arang-arang des inyo kay, okay raman ka diag mo simba ang senior, nako dili okay, oy. Sa naa lagi mo simba, nako mga buangon. Tuman gyud. Insa mayo inyo, amo diri Pader, istrikto kay Pader. Wa na jud ko kasimba, duha na katuig. Wa na jud ko siya kagawas balay. Mo na iampo Pader nga mawa na ni aron mabalik na kog simba, nako ay na lang paghunahuna ng simba nga mabalik pa ka, masigig sud di mong simbahan, lungo na imong gisakyan. Ang hunahuna hinoon, pabungaha ang pulong sa Ginoo diha nimo, tumana ang tanang sugo sa Ginoo, kutob sa imong mahimo. Kanang sugo sa Ginoong higugma imong kaaway, pasayloay mong isig katawag kapituan kapito, pasudlas inyong balay ang way balay, pakana ang gigutom, alimahi ang mga masakiton, duawa ang mga binilanggo, kana buhata na og uban pang sugo sa Ginoo, ayaw na pagunahuna makasimba pa bakag dili. Kaysa pagbuhat nimo ana, labaw pakas gasimba sa Ginoo, misud gyud ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Kitagod gusto lang kita mo simba nya inig humas misa linibakay dayon inig uli. Usa may kapuslanan ana? Oh, di ba? Anong lain naman kay mong tinanawan ako? Kana mo importante. Nako tanawa kitang tanang Katoliko tibuok kalibutan, ato ning buhaton ang tanang sugos Ginoo atong buhaton. Kaning COVID mawa ra ni kausa mawa ra gid ni. Mura ra ni siya ana ba? Wala. Clear na. Nga naman, bangan kas gahom sa Ginoo, giminusan ka, nakaminos ka sa iyang Almighty, sa iyang pagkaway sukod nga makagagahom, pero dili siya muhatag sa mga tao nga dili maayo ang kasing-kasing. Kaya nga naman, sayang. Bisag buuan panagdaghan kaayo nga mga grasya, sayang ragyapon. Mura ra kag nagbuo og tubig sa busloton nga balde.
Mahurot na lang na pila ka tons nga tubig imong ibubuan ng baldiha, di gid na mapuno kay ngano man buslot. Buslot. Kamo magkuan mo, magbuo mong tubig sa buslot na container? Ha? Nya kumusta maron yung kasing-kasing? Buslot o dili? Nya niawas na padong yung silingan. Una buslot lang na sa imong personal selfish nga mga pangandoy. Kay kanira bang makabuslot sa atong kasing-kasing, kaning atong pagkadaok, kining atong pagkahakog, kining atong pagka-selfish, pagka mapatuyangon sa kaugalingon, patay ginang atong kasing-kasing, buslot gina siya. Di gina kalahos ngadtos uban, mahurot ra na diha. Oh. Kumusta man ning nagwali? Busloton? Kamu nalay tan-aw naong. Sige, nindog ta.